Kami mga sisi real talk di off nato imbes mo relax ta nupahuway kay duty na sad ugma stress na kay tagdagway so karon bali mahinaong sitwasyon imbes di off ting relax kay duty ugma karon kay manglaba manghugas manglimpyo magatiman sa atong bata lain ra gud kung ang lalaki or ang babae. Mas luot kay mi mga babae. Mga lalaki kay kung kita atong bana mo trabaho ato pa silang atimanon sila kita ay tigluto tiglaba pero kita gayeng babae mo trabaho mo gihapong solusyon kita lang gihapoy mobra kay pa manglaba tanan pati sa atong anak asang hustisya ani mga may mga sisi solusyon guro ano biyan na to tong kaipon kay mangita tag bago kanang kaya tang pag anuhin anong tawag dun pag kaya tayong alagaan pag serbisyuhan pag atimanon. Thank you mga sisi, mga mami for my channel and please subscribe the notification bell. Thank you sa support.